Nindot mo di pa dagilang kuan dagat kay puti og kanang kuan. Puti og kanang bus ba. Kantong nangaligo. Maligo kage. Ha? Maligo na Lance. Ligo na. Maligo na ka Lance. Gayon. Maligo na ka. Ligo gayon. Makamaw ka mo lang oy no. Ay palayo ha. Ayaw palayo. Ayaw ka ato dito ha, dihara ka. Ulit din siya langoy-langoy no? Ha? Hangtod mo uli. Maurapit kawas. Ito gede ka? Mag sunburn jud na kaya rang ka init. Mamaslot kaya rang ka init. Hangis ang blakan. Mawjud taw ni jahang kuan kalipay nga magigo-ligo. Pamaligo ka te? Yes, mo ka diyo. Kadagat naman po niya. Hoy, mga unggoy na si babaw. Naglago niya na si Kap-Kap. Mga amo. Mama, wala ka kita ang kaldero. Ato alagi na malit na sa kaldero. Kasi yung dungagon saging. Hindi mo nang giulman ay, nakahulam mga kaldero. Ayat ko. Nagyabangan. Ito dito, may doon sa abuhan. Abuhan daw doon tayo. Ano ito, abuhan daw. Wala sa kanya. Matong na mo di ay? Ubos te, dito, may abuhan dito ubos. Dengagan din saging. Pag magtiguan pa ta, abot pa ta, titirkaan mo. Bigyan po ta. Ay na, boy. Hindi mo hamtak ko. Hindi pinamawang lab. Bahalag, mga black ayan talaw na. Uy, naligo na. Hang na lamiya, oy. That's medicine. That's what we call it. Yapdusan. Dahil sa naahon niya, Ayan, hindi mo. maalat. Marat ang tubig.
Medicine lagi na. That's good thing for the cancer. Pati ko lang matintin. Napdos kay na ti. Napdosan siya. Uy, nana mo yung moderaw ko mga unggoy diha. Ama to mga ana ba? Mga antag nang ka guys, diarag pinalit ni Kuya Yulan kung nagiana mo dito sa kon kalsada. Nami dari kinamay murag stage darin ja at bang kadyo sa kwan badagat. Nami dari nga lingkod-lingkod ja na sila dito oh. Gi. Paano yan, Gi? Pakwan. Wala ko kay load doon. Bigyan mo pa eh. Paliwagan mo dagat kaya rumatambala na. Pwede mo di ay. Diyan nami dari sa Sayaw Beach Resort. Kuan man ni ate magumuhumo mi. Di man mi kamaw mo lang oy. Magumura laman mi. Nanadaris. Kainit ay. Kadiyot lang din ato mo. Tatira ka guwapa bujag. Wala may kaadyo panit. Naitunok ti. Lanso, ka-enjoy na. Ano buhok pa? Hindi niya baso niya ang buhok pero ano na, init na nagmayo. Wala siya sa Giapdusan? Ano na, gipilasan? Ha? Pilasan? Hello guys! Shout out ni Kuya Kota, Jibs. Sa ito yung mga ni mo ya, Kuya Jibs. Sir Gio. Di pa ito na gamay ko mong itong isa. Kapalo na po ni mo ya. Sir Gio? Ah. Hindi ni survivor ni Bataan eh. Hindi ni survivor. Bugnaw pa mo noon ng tubig dito kaysa katong dito swimming pool. Oo, bugnaw pa na dito. Init mo itong dito. Turin siguro. Lami mo depo Dani? Ha? Mami ko no, tawag ka mami. Adila pa rin na dia? Oo. Adila na dia? Kita na po. Ilahi pa dia. Uy, kalami. Mahalo ng cellphone. Hindi pa rin dagat na. Hindi kay ano, bugnaw. Sus, grabe kahit ang chlorine dito dong. Ay, nag-awas-awas. Oh, grabe chlorine sa swimming pool. Init man to kay tungod sa chlorine. Kulang ko, mapulbito na mga mapulbito na na. Ay, magbunagod. Nga naman, tigyapdusan si Jati. Ha? Tigyapdusan. Loya Lance. Sawi na milang. Oo na, sabi ko. Sawi na ta. Dito, trip lang ka. Dito, di maligo pa po. Di po. Bahalag sakit akong tahon. Manang tiis. Isi nagtiis ganda, tiis po pang. Ha? Mag-break na lang ba kay para siyempre. Mag-break mo na lang hindi ay dala na yung pagtalong kay sakit. Harong di masabod, tiba? Ipahubo na lang ng short. Short ba short? Kami naman bebe. Ako bebe kay malaki ng isda. Hi guys, gamumura ko kay. Di mo ko kumaumo langoy.
Namumura mi ni ate. Makamaw ka mo lang ate. Namumura po. Ito, alisan mo rin sa gitas. Paplot-plot na lang yung ani. Kaya doon, layo man yan nagdagat. Ako gamumura kaya di kumaw mo lang oy. Lagsakit. Lagsakit. Basta puting. Sakit ka na ta sa Lanson. Ay, uy, hang ang mata day. Uy, hang tayo yung dagat. Dagat kaayo. Oh, Lagsakit. Yeah. as Lanson. Ah, naman ka te. Ikaw ko no tila. Pareha ni Lance. Aye. Alaso. Oh, si Lance oh. Oh. Ikaw ko no te pareha ni Lance. Kamaw ka? Ikaw ganag na yung hotel mo sa doon ko na. Maraka mabangaw. Kainan ko. Kaya hinong bigla. Ah. Oh, tas Lance oh. Niti kay Jo. No? Kay hilig man siya magkuano mga Mahadlok ko niya pasagdaan na ako dahil katong dive siya nga dugay kay siya nito nga dahil ani ko nga loy ka pasagdan ka aron makalan Dawan na pagkarog isda karang puti ah. Manahan na po ng mga isda ron karang puti ah pa ah. ay ano pa September kay may na lang nagamay-gamay Oh, mas Lance oh. Hey! Hapdusan kayo nasisiyang mata. Na yung mata oh. Ang kaadyo. very stingy kay ano sting tayo na sa sting Makaligo-ligo ra mo dagat ug mauuli mo Pilipinas ti. Pag dito sa Konwa, layo may dagat layo kaadyo. Kanda sa mga sapa-sapa namin. Ha. Dahil noon may sapa-sapa. Sapa-sapa. I can't see. Mau pa na ni mo mag-give you to it. Ang ice mo gud na ano kahapon na bread. Okay ra na Lance. For fun lang ta ani. Oh. Naman yun na, that's life. Usahay ra bitaw Lance. Lance no. Usahay. Lami man day po dani sa kuan sayaw. Sani sayaw Beach Resort. Ano ka nang gitaw yung sayo? Bang. Wave, magsayo-sayo. So sayaw siguro ang kuan. Di sila mga ligo te. Butang nila. At ako, di man ako kalibuan hero. Kanan good, dagat mo good, marabitaw. Oh. Tambal man po nagdagat. Oh, tambal man eh. Hindi lang yung kumabasa sa kong buhok. Buhok? Tapoy. Bitaw. Tapoy yung magkukuhan ng buhok. Kana kay mang-rinse raman. Hansa nang ibabaw te? Siguro, magka-stay ka niya. Mag-weekend. Ha? Lads? Nindot siguro po din na si Babono din. Lantaw din eh. How karon pa pagkakani te? Karon pa pagkakani? Ano lang yung diri, labay ni. Pero karon ko naka... Naitom nagajus Lance no? Nagbalik ni mo Amerika Lance.
Matianay mo ang print, kaya nangitom naman ka. Maibo ka wala sila nagpahinga nakakataan. Oo. Magbayad nila sila ipangtan. Daghan dito dapit to. Daghan ba dyan mga ligo, no? Tapos gyan si John John, oh. Hi guys, sama na magligo-ligo dagat. Nagpadung na may manguli. Kay uwan, ning uwan. Alit lang uwan. Kuman na may kuwan guys. Ligo-ligo. Padung na may manguli. Naman lang ang tayo kuan ba? Kuyaw kayo. Sayaw na rin. Manguli na po din dalagit. Kuyaw kayo bakit ba? Timing yung sa sayaw bits ba? Delikado. Delikado. Huwag mo kuan. Karga ta kaliro di dalam sulod oi. Huwag na meron guys. Manguli na may. Oh, tingog na kuan. Kay mga kuan sila ba, mga joker. Sa may palito na mo botilya. Enjoy ka dyan sa mga banding-banding kay silang pamilya, mga joker ka dyan. Ha? Dyan mga anak, mga laki. Langaw ka dyan. Sige naman pangatawa. Sambot nas nanay, meron ka joker ka dyan. Yung mga nang dyan anak po niliwag. Pinanggap ka dyan sa mga anak. Pinanggap po ni Jaya dyan mga anak. Happy Pista. Saan yung lugar na dali pa? Barili? Charo. Wait sa mo dia. Kaldero na yung padari mo nanay. Ato tero. Ano, hindi ko nuta? Ay biodik dia. Tanawan betul dia? Cuma. Tanawan ba? Tanawan. Ito mga ang kulo. Oh. Tanawan mo dire. Cuma bayar. Dire. Oh. Kana mismo na kana dia. Oh, kana na puti. Dito na circle dia. Ay lang marker dia. Ako kana circle dia. Nang sa kay makaigo ka. Ano po? Mangaon mo ko nun. Ngayon tagpangaon dani. Hindi ka dani mapas mo. Kinisira pangaon. Iya pa rin ko. Layo kay laha. Gakayo. Lingko na tugi o. Lingko na tugi. Bisa bunsa Bisa bunsa na ni. Taon naman mina. Bisa bunsa. Di pabili ko tayo. Sa lamisa sa Ay dito pa. Lingko na tugi to. Sa inyong ma'am sir, pili lang mo ma'am sir. Natay ko sir, ako may tindira. Yay, inupsan. Yay, unsa na. Anay, sumpay. Alain, yung igabag. Juan. Harita. Harita. Maglingkuranan. Panglingkuranan kaya. Kung maglingkuranan.
May diha ka. Dari. Ikaw ba? Sali ko na Diha ka pa. Pila ka lamesa? 5 ka lamesa. Kita may nauna lagi. Hindi mo na dyan nanay hatod agato ang Kanding. serbo. Ay, nagtulog yung kanding. Busy kasi nanay dito. Nandaghanag mga anak ni nanay. Nadugang mo sa mga anak ni nanay. Busy raw kasi nanay. Buwang nga doon, tulog. Nadugang ta sila ang mga apo. Tulog sa apo. Yung maragdasan, burn ko naligo. Init mo doon buwan. Ha? Init na sunburn. Init Sabi ko naligo. Init ka dyan. Nitom ko nawa. Na ito. Mula, din itong pula. Nada ko. Singaw ba? Singaw. Thank you. Singaw ba sa kuwan? Diyan na. Panguwa diya. Doy kami. Doy, nagtabang raman nag-serve. Mga buotan man ang mga apong nanay kay di man mga senyorita. Mga kuwan man, mga buotan ba? Hindi magpasilbi. Bisag mga kuwan. Bisag mga gato. Kanina mo yan. Pagkuha pa dito. Si ate tos pikas. Oo, pinulang na sila karon. Hais daila. Pinulang nga kuan. Kasi kuan yun. Pili dito kay mong sedan daw. Kasi spoon. Pag-spoon ki ikaw. Pinaganding na mga bako na kanyo. Gahi na. Bako na kayo. Dilarang. Kuya. Ano? Init. Kuha dito ko. Saksi kuya, way kutsara. Ayan, nanamday ko rin. Kami kinabutas Ay, naman kuya. ko. Bukod, ari tumoy kay bakante. Kasi hindi puno pa. Solo flight. Ngayon tagay. Na, sige na magkaon. Marilipang yung Sakto na init na init. Bisa magkainit. Si kuya dito, naging ni Sara. Naging ni Sara si kuya dito. Sa tibing to sila speakers na nga. Ay na, humana sila. Humana mo te? Take out pa mag... Silingan na sila ngaon. Isda. Nabusog na kanay.
Busog na. Sa tulis na kama? Panit lagi? Panit. Ah. Ano naman ang bilindik niya? Wala pa yan. Wala pa. Ano ka na? Yan ang dapin ng kalsada ya? Kanang liyaw? O kanang may puti dyan na murag kuhan? May mga vlog yan. Napamitig kami, di man mitig laglaag. Yan mo nilabay di itong bot. Ha? Itong bit pa. Hindi ba naglabay? Pamilitan to no? Tuban. Ano ko ang laranyata. Lagi? Puros minyak. Hindi ba naglabay dahil? Tuban. Kasawa. Inahanan doon. Tuban naman. Ay na to ba na? Laranyata. Gilabay mo. Okay. Di patay. Kanagi ka interesado. Kuwasa rin kanin gabi. Iha ko siya depreso sa munting lupa niya. Ay, ano to? Spanish man to. Papa to kay Spanish man. Pero ang inahanan doon. Minyak. Bayan pa ako may Spanish ang naman. Gusto ko sa explain. Hindi ako siya dito sa ban. Hindi lupa, malingaw pa siya kaya daghan mo sila ng reso. Dito, gibalin siya sa Hindi sa spin. ibalin di ay. Kasi spin lang. May ko niya gilibayan. Spanish pa siya. Siya di preso dito. Nag-uol na nun siya. Ay, sa presohan pa siya rin ng gamaya. Okay, wag man kayo ikuan. Sige laman mig pangaon dani guys. May magian ngaon. Goal mo kayo? Asa taagi pa? Bagang saan? Kawan yun narabapod. Beaudik ba? Beaudik? Ha, ka naging kuya diha. Ano mo? Muhapit? Yan ako sila. Kapin na, nakatagmar sila. Saka dito. Kasi dito daw nakukuha nun. Dito, gihagbong. Pero usa lang ad. Nananaw sa Miss View dari guys. Dana pa ba? Picture ko dari ba? Alam, dali, bagit kayo. Tara na daw. May magiling. Tara. Balik mo dito. Baik na naman niya ay, kaya nagkaon pa bitaw sila. Ay na naman. Ay, na naman tayo. Nana. Labang na naman. Ha? Wah, nagibijaan na ta. Gi, abang yan. Dali, di. So, bakit dahil ba rin kalit nagbuho ba? Pero may parkinganan din sila. Diyata na lang. Hali mo. Di mawadag sunod na ito kasi mga kargado. Pero yung kargado. Sige laman tagpangaon magihan ka. Utong di siya, nawag yan doon tapos. Nga nami guys, padung nami. Sige lang magpadung nami jag. Nay, mahapit nga. Nay, mahapit nga.
baklay-baklay na eh. Kapitan ko na lagi, tagaan ko nun ni Jack. Yun, mas nanay. Siri blessings na na eh. Manas nanay dahan ka yung blessings, kaya ramang kabuutan. Ay, thank you Lord. Juga siya. Larga nami guys. Alas 2 na sapon. Pero babi ko muwabot mo damis na lagi. Tagal din mga namaligyan mo. Kadari ni Mre, makakita ninyo na eh. Asa rebit? Okay, paghato ma. O paghato na sa nito mo ato. Masig ning bali na putog laing lugar. Aray, manis nanay ka. Hindi gutom di ay. Itong pag-aray ito bahan. Tingnan ko, manangay butong niya. Puto sa lubi. Kuya. Yan tago, latong punta na niya. Huwag malakag, huwag layo-layo na. Ako muna siya. Basta nag-short ng ilis. Dapat yun na ba yun? Basta nag-short. Nandun yung motor. Garang daga. Ah, bugat yun ang motor. Kuhan. Anong traffic? Oh. Ang iyo lagi siya. Kung ato lang na sa wal-bual maligo ni siya. Ayaw, tao di ko maoy. Ako na kay kubaw magmotor ka. Bikramo. Wala mo malapit ka. Marito pa man mahal. Hindi mapulat. Indo tagbiyoda ni Dapit no. Hindi ito kaliguan. Luta dito ay. Dia, belobong na dia. Sapak mo na dito. Tungod lagi ato na ilang kanal siya. Takot tayo ba? Dito po lagi palusot to eh. Nang bawod ko. Dahil ako kayong riprap pa. Kuya kay Banda, patay juga nito eh. Banda to. Sa hermits niya. Naman dito yung lagpot sa bawod ko. Namatay din. Kuya, nganong ibutangan ba ba itong riprap dito na na makaliguanan munta? Saan ka siguro ang kuhan ba? Ha? Sapak. Saan ka siguro ang Tubig? Natinga ka ni kung paliguanan ng ilang riprapan, delikado manig na yung mga bawod, yung mga ligo, gihapak diha, patay yun. Oo nga ni. Ah, basin tuod kay naman din sila sa pa, kung ito sa kung riprapan tuod. Na yung mga ligo, wala yung kayo. Kuya, kanina rapat si Jack ko. Ang dagat. Kaya mag-vertig. Ha? Sunod na po siya. Ay, lang nanay. Ayun tayo. Uy, bawal di helmet. Tama tayo. Walang magiling. Bugo, kayo muwa dalagit ka ni layo na kayo sa probinsya na bawal mo helmet. Bukid yan lagi. Nara sa kuan, highway ra may. Dool may sa LTO dalagit. Unahan gamay mo ang LTO. Murang barangaya konsolasyon yung LTO diya konsolasyon. Unahan lang gamay. Bawal dito, ginahan jud helmet duha. Na na-miss ko guys. Highway sa Parker. Magkapabuwag kami. Kaya namin padoon na lagi. Salamat ka. Oh, ano niya? Okay, mas daghan diha. Okay, na may bus stop. Itong kuan gi ikaw. Tay, salamat kayo. Bye, salamat sa pag-imbita naman. Salamat. Nakakatumbag. Kuha okay, kuha na kumbag. Kuha. Kabak na na. Kapitay. So dito sa Napiling ko ikaw Maria. ya, salamat ka. Amping mote. Salamat din sa pag-imbitar. Ayan, so mag-text na lang na. Salamat. Salamat. Enjoy the Salamat day. ya. Yung sunod ng abogado na ron. Amping te. Salamat Yeah. ka kita, abogado. Amping mo ha. Pohon. Pohon. Ano, Bye, amping. na. Day, ano ka lang ng zipper ko. Amping mote. Amping mo. Sige, salamat pa. Oh. Ay. Salamat kayo na ha. Ayaw put mo. Amping na. Nay, salamat. Salamat ha. Tanaw lang mo sa vlog, kaya makita. Salamat. Sige, amping mong tan.
Bye-bye! Where tag bus? Ha? Ayun. Isang bag na duhang bag na paguli. A few moments later. Hi guys, pay pag mata namo kay naglamya mo ang tug. Unja mamahaw ta. Gamang pamahaw. Salamat di ay ni Ate Bing. Kay jang gipadanga. Sudan dia. Kanang hipon o karing ang litson amo na lamang ko anti gipaksiw. Dagan kadong salamat ug ni Nanay Claire, dagan kadong salamat ug ni Nanay, ang nanay salamat kadong ning tanan ug nila ni Kuya sa mga anak ni Nanay kay kuan mga jamming kadyo di ta mataha mo guban-uban ba kay jamming. Salamat kadyo ni Juti, mausa ta. Mausa mi. Jamo ni sud sa katong nay gipada ni Ate Bing na isa ka bag. Nya nagsabag iro kay nagparaig kay gimingaw siguro na. Mo ni sud guys, nice kadyo na mga plate. Salamat kadyo Ate Bing kay first time mi makagamit og kanay ngani nga plato ug mga panaksan. Nice kadyo. Diyan ni mamansa. Hingga mo ang mga plato dagto na nga yelo kay nga mansas ka ng kamunggay. Kani din na siguro ni mamansa kay mura man siya ka ng kuan bildo. Thank you kay te. Kinanami plato nga kanang ingani na naidagko. Napay ka ng kanipod bandihado. Na nice kaadyo. Salamat kaadyo danite kay mao na niya mo ang gamitin kay mo na to ipadaplin to nga mo ang ibang plato dagto nga nga mansanas kanang kamunggay. Salamat kay mo gadyog kong gahinan kabagaud miss isa ka bag. Salamat kaadyo te kay nice kaadyo ang plato. Hindi apagad short na guys, short nice nga short kay bawo dyan na sa ating nga hilig kong short. Blouse dapat ka blouse, dapat ka sapatos arang ka cute ang kanang sapatos. Jadi dapat ka sanggalat. First time pa dyan na makapanting ingani Victoria's Secret kay so in raman lagi ata ang ma-afford. Salamat kaadyo ti danhiti sa pana Victoria's Secret na guys. Victoria's Secret first time ko makasuot og ingani na sanggalat. Jadi apa gaji dress nindot nga dress. Thank you so much ti sa imong pasalubong. Sige lamang kaghatag og pasalubong. Una nimong ari, dapat kay daghang gibit-bit para na ikaduha. Nalamas gihapon. Salamat kaadyo ti. Labi na si imong pamilya. Si Nanay Claire ug si Nanay Jilay ug sa mga anak ni Nanay nga mga laki karang ka jamming kaadyo. Daghan kaadyong salamat ninyo ni Kuya Yulan sa iyang mga igsuon. Salamat kay nag-enjoy miss kanang ato ang banding. Giilapod mi ni jong ijuhang kwan baka pamilya bisag sa kahanginan tata nagkaila. Nagdagan kayong salamat ni jong tanan. Shout out Nanay Claire ug ni Nanay Jilay. Amping mo sa kanunay.